Pagkatawo nimo sa kalibutan, natingala imong amahan nga nung lahig porma imong dunggan. Paglantaw sa imong nawong, lahi hasta ang imong ilong, murag atok nga naay sandayong. Ipalitan kag dila tapres kung gatas, gatas gikan sa baka. Apan wala ka katubo ug ang imong edad mauray ni dako. Nagduda ng imong amahan, basig lahi kag hulmahan, basig di daw ka iyang kinugihan. Nag-away ang imong ginikanan, kay ang imuhang amahan, ang inyong silingan maoy gidudahan. Dili siya makadawat nga iya kang anak, kay wa ka maliwat. Apan ang imong inahan, miingon nga siya gyud ang amahan. Ug ang imuhang ginikanan, sa albularyo nagpatabang, ipasupay kung kinsay amahan. Matud pa sa albularyo na ingon ana imong hitsura, ang hinungdan imo rasang papa. Kay ang imo di ang papa puwerting hangula, bisag buntis halapira. Bisag unom nakabuan ang tiyan, iyahabang gitungtungan. Maong ikaw na apiktuhan, kaysa imong papa sigig kadumpulan. Ang inyo habang silingan nga buutan, mao ang nasuspikan.